Ma, buto man ko ma. Mga ang tamabi. Kasi mga on. Mga pagigutom. Para ka on dito ka. Kalma lang ma. Basta ako na ko diskarte ma. Diyan ka ma ha. Paghukad ka diya ma. Kung plato ma. Tayo din kanon. Diyan sa kama ka magkuha sa kong diskarte ha. Sa maning bataan. Napay diskarte. Saan po naman diskarte, Chloe, me? Basta ma, kalma lang ma. Paghulat mo diya ha. Saan kayo sa itong diskarte kay mama ba? Para makakautsag lami. Sabi ko guna-una sa panty ni mama oh. Ako alam yung diskarte yan ba? Ginagawa mo. Ano din siya lami karon. Ginagawa mo. Karon ka lang ha. Saan ko nakibig kami ito? Uma, nanatong sudan ma. Asa man naman diskarte, Chloe? Kasi mong iingon nga diskarte. Diskarte ni mo diha. Nga pantira man yung gidala mo diskarte ni mo. Basta paghukag kaya mo oy. Kaya ni mo makahukad oy. Alun mo ng duwa. Unsa man kadya ma? Ano imuwar mo na imong gidutungan aso nga ako ah. Ay na pa di mo ha, Chloe. Abi di ka na di na kamukaon. Oo na Chloe. Nga na pa. Asa man imong sudan nga imong giwas ako ah. Basta mapaghulat pag diya ma. Pagkakaulan karon. Ginagawa mo. Ang diskarte. Yung tapos din sa buhaton ang mga panting imong bitay-bitay diha. Ano na mo? Sa kada Chloe. Sa man ito sudan panty man. Oy lami ba kaya ni. Ito ko bi. Ginagawa mo. Para lechon na no. Ang sarap. Ang dami kong maubos itong rice. Ang sarap. O di ba ma? Lami kay ma. Oh, no, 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 no. Hindi ko makaulan. Ginagawa mo.